Katikism mo? Katikism ko. Nabi ko lang Nagpang pa na yung ibasa! Katikism mo nakasulat, no? Tataan mo kayo magputos bulan! Brad! Amigo. Simple lang ang pangutana. Unsang dokumentuha sa Iglesia Katolika Apostolika Romana na nagsulti nga ang mga larawan mao ang among Diyos. Sa katikism, no? Usa na katikism, Brad? Nga kung magluhod ka sa ribolto, mo pasa dito Ay, matundila na, Brad. ano? Matundila, hindi na amay. O niya, Brad. Naay puglo sa Iglesia Katolika. Asa, Mr. Moderator, objection. Tanawan ako ni pangutana. Kaya, dogma. 1 minute man. Number 35. Wala kayo 1 minute. Dali na. Unresponsive, Mr. Moderator. Wala niya gito ba ako kung tana eh. O niya, basahon ako ang tuglo sa Iglesia Katolika. Kasi trabaho niya, Yeah. mag-question Ano lang. yun? Kaya wala man imong ihatag, dili pa lang tugay. Ako'y muhatag. Moderator's time ha. Moderator's time, katang time. Katsaan time ha. Kasi na tayo. Ang iyang gipangayo ganina, dokumento sa Iglesia Katolika. Kung naabay ka nang mapakita ni mo nga ebidensya na ang mga larawan sa Iglesia Katolika, mao ba nang iila nilang Diyos documentary sa simbahang Katoliko opisyal. Karon kay ang iyang ipakita karon kung unsa ang kanang Tuglo sa Iglesia Katolika. tudlo sa Iglesia Katolika. Kung Basahon ako ako ano nila. na pinasubay ni sa imong pangutana? Yes, Pinasubay yes, sa pangutana gamit ang ebidensya Yes. or namahayag ka? Hindi, pinasubay lang sa kong pangutana. Okay. Yeah. Pinasubay sa pangutana gamit ang Whoever ebidensya. wishes to be saved needs above all to hold the Catholic faith. Unless each one preserve this rule and inviolate, he will without a doubt perish in eternity. But the Catholic faith is this. Mao niya ang pagtuong Katoliko. We adore one God. O yun kapag ang mga taong tingbutang-butang iya siyawa. Wala ko mo yun ano, kaya ngimo ang Di ginito. ba? Wala ka Ipakitaan ang mag-ibigay sa kanila. Wala ka mag- Mr. Moderator, Mr. Moderator, alam mo ang tana. Okay, madili. As fair as yes, Mr. Moderator. Objection. Hindi naman nilang minaw. Objection, objection. Ang atong Okay. rules, may 1 minute na mo tupad. Yes, correct. Correct. Tagay 1 minute. So, bagyo, Okay. pagkauna, ang ako ang pangutana, answerable ba yes or no? Because my question is answerable ba yes or no? Moderator's time ha. Moderator's time. Got the time. So, klaro na to. Ang pangutana niya nga balik ba to Hindi, sa... alam mo pangutana, answerable ba yes or no? So, you have to answer yes or no before you go. Okay. Ang pangutana niya, kung yun ba ka o dili, then mo qualify ka 1 minute. O yun ka ba? Halika mo pangutana. Importante mo na itong bigo. O yun ka ba? Na ang mga taong tingutang-butang iya sa iyo ba? O yan ko. O yun! Very good! 1 minute, 1 minute. Okay, o yun ka. Qualification, 1 minute rules na. O yan ko nga ang pagbutang-butang, iya sa yawa, no? Okay. So ako wala magbutang-butang, nagbasa ko sa verso sa Biblia. Kung sa akong gingon kaniha, ayaw mong kasuko sa kuha kay nagbasa ako. Okay. Kaya nabasa magkahat ka. Sumala sa bersikulo sa Biblia. Balik ang pangutana. Mabasa pa sa imong ipangkutlo diha sa imong notebook. Mabasa pa diha sa imong notebook na ang mga larawan sa mga santos Diyos. Kaya Kaya, kung dili ka makabasa, nagputang-butang ka iya kasi ba? 1 minute. Moderator, 1 minute. Okay, ang pangutana niya, moderator's view. Cut the time. Ang iyang pangutana, nabay mabasa diha sa imong gikutlo nga mga ebidensya nga ang mga larawan sa mga santos Diyos na o dili pag human sa tawa tubag qualify sa kaminuto. Sa katikism, sa S2131 katikism. Mr. Moderator. The Son of God introduced thou a new Objection, Mr. Moderator. Objection. image. Objection, Mr. Moderator. Introduced thou ang Son of God economy Mr. of new Moderator. image. Moderator's time, paminaw sa mga objection. Kanina, Sa objection nila. ipangitaan ka ganina tudlo sa Iglesia Katolika wa kahatag. Ako ang gipundik imong sitas kaya nagbasa mga ka sa bersikulo. Aron dili ka magbutang-butang namong mga Katoliko. Babasa pa sa mga kapitulo ng bersikulo nga imong gipangkutlo nga ang larawan sa mga santos dos Dios ay kung naa kay mabasa pindi mo mabuhat ko sa imo. Pag wala kay mabasa, imo magiila dinhi. Nagdadaya ka dito. Excuse me. Moderator's view. Cut the time, ha? Ane, ang iyang pangutana, katudong ipangkutlo nimo nga mga setas gigamit ganina,
mabasa ba na dito nga ang Nalawan sa mga santos. nangarawan sa mga santos, Diyos. Diyos, mabasa o dili, then qualify 1 minute. Okay. Wala. No? 1 minute, okay? Ah. Okay. Wala po kayo mabasa. Salamat! Wala. 1 minute po, sir. Okay, 1 minute, 1 minute, Wala po 1 kayo minute. mabasa nga mag-iimaw mong Diyos-Diyosan, mag-arawan Okay. sa mga tawagon niyong santo. Wala yung mabasa nga ang larawan santo. Okay. Ang tao ang santo. Kung pananglita na ako'y mabasa sa Biblia na nagpabuhat ang Diyos o larawan sa balaang binuhat at mitahon mo karon mabakakon ka. Giluhuran ba? Giluhuran ba? Ay, sa uyan na magbiluhan. Pero una ko sa gipahimo. Kung na ako'y mabasa sa Biblia na ang Diyos mismo may nagsugo sa pagpabuhat sa larawan sa usa ka balaang binuhat at mitahon mong iya kasyawa. Ano ka tao man ako nga naamag yun nakasulat. Ay, Pero wala na Dili, kisugo nga Biblia mo po ako masahon. Di ba? Wala kisugo na Ingon mo ka ganina, dili pa lang dugay na walay mabasa nga nagpapabuhat og larawan sa mga balaan. Kung pananglita na ako'y mabasa, admitahon ni mong parot ka ng debate. Hoy, katawa na naman tani. Tactical envision. Isa yung gusto mo ganito, objection. Di. Isang ako'y mabasa na ay mabasa. Asa? Isang ako'y mabasa na ay mabasa. Ano ay mabasa? Kailangan magkahimabasa, ima na dawapon. Pero wala gibaw Imo dawapon o dili? Pero wala gisugo nga manuod. Imo bang dawapon o dili? Tawat na ko na. Ginawa. Ang iproblemahan lang nimo kay dili ludahan. Asa may mas matalo o pa? Apa ulod? Wala ka, apa ulod? Pero mas matalo gyud pa. Siguro. Siguro. Kung may mabasa ko sa Biblia na naman, na nag-atuban, naghapa-atuban sa larawan at mitahon na mo nimong iya kasyawa. Depende sa Naparot na ni. Next question. padayon. Alam mo, parang pumunta na. Next question. Kay sumala man nimo, imong gibarugan, sumala sa imong panabot. Subay sa orihinal na Hebreyong pulong, ginamit ang naa sa Deuteronomio. Kanang pulong na idol or images of the idols. Pwede ba nimo masulti kung sa Hebreo ang pulong na? Sa Hebrew wala ko Wala. Sunod. Pwede ba nimong ihatag ang kalainan sa term na pisel o sa kining gitawag og term na hapodes? bayan anang mga istoryana wala. Di makasulti. Okay, next question. Imong hinatag kanina ang tapisel. Ipaklarify lang to, nagkat ko sa tama, ipaklarify lang to kung unsa tong termino ha imong gilitok kanina. Nakinig na kong pisel, mo ni nasulat niya sa Deuteronomio atong gibasa niya larawan sa mga Diyos-Diyos. Unsa nga Hebrewan Hebrewanon ang siya? pulo. Hebrewanon. O niya, kaya kita mo hapodes, mo ni mga balaan mga imahen. Okay. So, ako ang gipa-identify sa iya. Kay sumala pa niya, iya akong pagsabot. Kay iya ka magpagsabot na gipangutan at asupay sa imong pagsabot. Okay. So, ang katumpulong nga yung gilitok, Hebrewanon niya, admitted naman siya nga sa inana nga pinulungan, wala siya background. Okay, next question. Padayon sa pangutana. Next question. Pag naapay magpabuhat o larawan, iya sa Diyos o iya sa Yawa? Kung na magpabuhat og larawan, basta dili lang luduhan, walay problema ka. Okay. Kung naapay mabasa sa Biblia nga nagpabuhat o larawan